Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo.
Ikasiyam ron nato nga Misa de Gallo, katapusang Misa de Gallo para nagyod sa kapistahan sa atong Ginoo sa iyang pagkatao. Kinsa man ninyo karon ang perfect attendance, taas ang kamot. Pwede na mong dili maugmaan. Kay kuan naman mo, insured na mo sa langit. Mga igsoon, pangandoy nato nga pinaagis mahal nga Birhen Maria, kita unta nga nagdebosyon nining Misa de Gallo or simbang gabi, hatagan unta kanunay sa mga grasya labi na ang kalig-on sa pagtuo og ang pagkabot gyud sa kalinaw kahusay sa atong nasod ug sa kalibutan ug diha sa atong mga pamilya. Ato sang iyampo ang atong mga leaders nga nagkaaway-away karon, ang mga leaders nga natintal niining korupsyon nga unta magbag-o na sila alang sa ilang kalinaw ug makatabang sad sila ug makatuman sa ilang katungdanan sa pagpalambo sa atong nasod. Ang ato sa mga benefactors ug mga donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa tinuod nga kalipay ug kauswagan. Atong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Ginoong Hesus, pagdali o gayaw paglangan, aron sa imong pag-abot, mga lipay ang nagsalig sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya, giingnan niya si Nathan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga sidro, apan ana ata ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Ug miingon si Nathan kang David, lakaw buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabiuna, gisultihan si Nathan sa Ginoo, ingna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo, buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuy-an? Busa karon, sultihi ang akong sulugoon nga si David, kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan, gikuha ko ikaw sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Nag-uban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan, ug gibuntog ko ang tanan mong kaaway, ug himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, ug papuy-on ko sila didto aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas, ingon kaniadto sukad sa panahon nga nagtudlo akog mga maghuhukom alang sa akong katawhan, ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat. Ug inig kamatay mo, ilubong ko tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug lig-onon ko ang iyang gingharian. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay o gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kaayo sa Ginoo. Awiton ko kanulan, ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awitan sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong bakba sa imong kamakanunayon. Kay nagingon ka ang akong kaluoy, nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinud-anon.
Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Naghimo ako kasabutan uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Mingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan patunhayon ko ang akong kaluoy alang kanimo. Ug ang akong kasabutan uban kanimo, nagabarog nga malig-on. Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias og nanagna, daigo nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel, kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanilag kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy iyang giingon kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom niadtong tanan nga nagdumot kanato. Miingon siya nga mopakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan og mahinumdom sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham og nanumpa
nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway og mitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan og matarong sa atubangan niya sa tibuok natong kinabuhi. Og ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon, maguna ka sa Ginoo aron mag-andam sa iyang dalan sa pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kay ang atong Dios maluluyon og malumo, siya maoy mopadan-ag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan ug mobanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon, pag-agak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Usa sa mga nagunang pangandoy inighuman gid aning nobina nga mga misa sama aning misa de Gallo nga inigabot Dios ikasiyam nga adlaw mahiusa na gid ta sa atong gidebosyonan nga santo o sa mahal nga birhen ba o sa Ginoo. Nya ang usas ti mailhan nga nahiusa na ta kana gyung kalipay. Lingiyay mong tupad ing na malipayon ka karon. Kinsang mga asawaha dinhi nga pagmata ninyo karon malipayon mong ningon sa inyong bana nga Merry Christmas, I love you very much. Ta sa kamot. Wa gidi ay. Sus, mga matay na lang mo di kay mo kakwan. Kinsang banaha dinhi nga pagmata karon nakakiss gyud sa iyang asawa, ta sa kamot. Sus, giluod na. Ayaw malipay gani, ana mo kiss, mo gakos, ana. Kinsang mga anak dinhi nga pagmata gyud ninyo karon, ingon din mo sa inyong mama ug papa, I love you ma, I love you pa, ta sa kamot. Otro sa din mga anak sa ayo. So mga igsoon, doon na gid untay transformation. Kana bang makita na unta sa atong mga buhat, mga pulong ug sa atong naong nga nagpuyo ng Ginoo nato. Karon subo palandongon ang atong mga politicians labi na gid tong na-involved niining corruption. Mahuman na lang tingali ning tuig 2025, gubot lang gyapon ilang hunahuna. Nya tungod ana nanga-stress na sila, nangamatay na. Kay kanang stress perti man ang mopatay. Pila pa kakabuk mamatay ana nila. Okay ra gyud mamatay basta naas Ginoo, kana gyud mamatay kang namakak, namatay kang nangurakot, namatay ka nga nagsigig dumot anang imong kaatbang sa politika, pagkaluoya gyud. No? Labaw na gyud kun mo patay ka para lang yun ka mabuhi. Pagkadako ang problema ana. Ngilingay mong tupad. Ing na malipayon ra kang mamatay. Ina kono okay ra nimo malipayon ra kang mamatay ka. Mga igsoon, daghang mga butang nga gihatag sa Ginoo nato, makita o dili makita. Para ninyo, unsa may mas labing nindot o makapalipay nato nga gihatag sa Ginoo, ang makita o ang dili makita? Para ninyo ba? Ang makita. Yes. Lingiyay mong tupad. Ing na nalipay ra ka ng imong naong.
Ang tanaw ba, nalipay ka na imong naong. Makita mo gina, kita na sa amin. Oh, sus. Daghan kay nagmahay sa iyang ilong. Ay, sa ilong ko lang dyan. Nagmahay na. Punan pas kilay nga nangapapas na. So, dapay buhok nga gipang-uban. Ala, dapay naong nga nikunot na. Wala, gamahay, mayo. Muna, para nako, no? Sa ako lang, di ba? Mas makalipay gyud nga makakita tas dili makita nga hinatag sa Ginoo. Kana gyud pinaka-importante, kanang dili makita sama anang gugma, pasaylo, kanang pagsabot, pagdawat. Kana ba makita kana ba? Pasti lang nindo talaga. Mao nay nakita sa mga santos. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si David nakita niya ang nindot nga gihatag sa Ginoo. Unsa may nindot? Nga nagpuyo na siyang palasyo. Sa kanindot sa akong gipuy-an. Nga nakita po niya ang Ginoo katong arkas kasabutan, Ark of the Covenant, nga didto ra sa tulda. Motong naingon siya, maghimo kog dako sad nga balay para sa Ginoo kay ako nagpuyo na ko maayong pagkapuyo, siya na lang yapos tulda. Nindot ba tong iyang plano o bati? Porting nindota, pero gibadlong siya sa Ginoo. Ningon dayong Ginoo, kinsa man kang magplano para sa akong puy-anan, nga ako manggani, gipahinomduman din siya sa dili na niya makita the past, no? The past life, di na makita. Hinomdumi baya nga ako baya nagkuha nimo gikan sa pagkamagbalantay lang sa karnero nahimo na karong dakong hari. Ako baya nagtabang nimo nga mabuntog nimong imong mga kaaway ug musikat kag maayo. Ako'y nagbuhat anang tanan. So ayaw na lang pagplano-plano para nako, sunda ang akong plano para nimo. Mao na siya. So ang ato diayng unang buhaton, maningkamot ang makasunod tas planos Ginoo. Nya kining planos Ginoo mga igsoon dili na makita all the time. Unsa may buhaton nato para makasunod tas planos Ginoo? Maminaw ta niya. Lingay mong tupad ina unsay imong gipaminaw gahapon. Lingi unsa wa mo kadungog nako ingon ko balingi imong tupad. Inaunsay imong gipaminaw gahapon. Ana. Kinahanglan ka mao gitang maminaw kay di kita ka maong maminaw, di ta kakita sa dili makita. Kamong mga asawa, paminaw mo gisulti sa inyong bana. Kamo sa mga bana, paminaw sad mo gisulti sa inyong mga asawa. Kamong mga ginikanan, paminaw mo gisulti sa inyong mga anak. Kamo sa mga anak, paminaw sad mo gisulti sa inyong ginikanan. Kamong mga parishioners, paminaw sad mo gisulti sa pari. Unsa may gisulti ron sa inyong parish priest? Ang tanawa, jutay ra kayong nakatubag nga naman di man maminaw. Ang pari sad maminaw sad ko sa isulti sa mga parishioners. Magpaminaway ta. Dili kay magsigig tayong ingon nga paminaw ako. Listen to me. Ayaw ana, ingna speak and your servant is listening. Yeah. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, naminaw siyawa. Lingi ay imong tupad. Ingna sulti kay mosunod ra gyud ko nimo. Ingna. Na sulti lang kay mosunod ra gyud ko nimo. Nya moingon day nang imong bana padtuas ako sa akong kabit karon ha. Nya makabati man dayon kas dili makita. Unsa may dili makita nang imong bana na in love yun og bag-ong babae. Nya ang imong bana giluod na gis imong naong. Nya kay love man nimo imong bana moingon dayon ka bisag sakit para nako, go on and enjoy. Lakaw din na imong bana moingon din na sana all. O di ba?
Nya unsa may mahitabo? Malipayon siya, ikaw, unsa may mahitabo nimo? Magulanon, pero lipayon kas Ginoo. Labaw kaayo ang Ginoo og kapasidad sa paglipay nato kaysa gikan sa atong isig katao nga makita. Kanang makita nimo nga tao, bisag unsa pa ka ka-inlove ana, bisag imo pa na siyang dream boy or dream girl, bisag magkilig pa kag maayo ana, gamay ra kay nag-ikahatag nga kalipay nimo, di na kaabot gani og 3 ka buwan, luod na sa dagnaw. Oh, bekin sa dinhing mga magtiayon, nawa pagyud nag-away sukad sa pagkasal ninyo. Taas ang kamot. Oh, awa. Sige. Anhilantas mga manag-uyab. Kamong manag-uyab, exciting man jud kay na. Kinsa dinhing manag-uyaba nga sukad pag-ingon nimong yes, on na ta, kita na. Nga wa gyud mo nagkalalis, wa gyud mo nagkaaway. Taas ang kamot. Wasan mo pataas kay masakpan o niya. Pangutan ako, napadir, nagkaaway na mos madre. Pangutan ako. Pangutan na ba? Oy, wa pagid may nagkaaway. Nga naman, for Jesus. Ana siya. Tayo nag-away bito sa may panagsa. Nagsar sa gayo. Mo nang ano mag-away man ta? Kay kanang ang makita, dili man na siya perfecto. Daghan man tag makit-an nga depekto. Mo nang sa batasan, sa binuhatan, sa iyang mga panghuna-huna, depektoso man na. Adto paminaw sa Ginoo. Kay nagingos Ginoo higugmaay mong kaaway, kun imo lang ng sundon, naa dayon kay bation na kalipay nga di nimo masabtan, dili gani nimo ma-explain. No words enough to describe. Ano nga hilo man mo? Bitaw. Og mao na ang kalipay nga gibati ni Jose og ni Maria, bisan pa man og gisalikway sila sa mga tao, wa sila dawata, bisag kaanak ko na kay Maria, wa gyud sila nangasuko, nganuman nagdaman sila Ginoo. Didto ra gipanganak sa pasungan, sa hayupan, wa gyapon magmahay-mahay si Jose si Maria, nganuman nagda sila Ginoo, puno sila sa kalipay. Nganong nagmahay-mahay marong ato mga politicians, gikas presidente, sigim sila gaaway, kay nagda sila og yawa. Ug unsa man ang yawa, ang kahakog sa kwarta, sa dungog, sa gahom, ug sa bisyo. Ang ilang kaadik aning maong mga butang, mao'y naghimo nilang way katagbawan, pamakak to the max, pangilad to the max, pangawat to the max. Wa lang yapoy kalipay, nangamatay na lang, wa lang yapoy kalipay. No? Ako bitaw sa una, ako yung plano, minyo mangyod. Minyo. Mautong 8 anyos pa ko, nakras na ko. Ang ako pag yung nakrasan, kana pag yung practicing teacher, pag grade 1 ako. Dali kay kong naibog kay hot yung ko na tingaling buhatan. Nya pagka 15 years old na ako, nakauyab na ko. First na ko uyab. Niabot gitog na po kabuk akong uyab. Nya katulo ko gaset og minyo. Ana. Nya wa gito sila madayon, pero ang katong kanatapusan mao toy kuan kaayo kana ganing misteryoso kay ba? Kay nindot kay among relationship. Nya malipayon kay mi, nag-serve pagyud mi sa simbahan. Wa jud ko nakita nga dili rason nga dili mi mudayon og minyo. Nagplano na mi adto mga plano-plano 1995. Pagka 1994 mga January ba to, February ana, nikalit lang og kabati kog tingog nga diya magikan sa ilalom sa akong kasing-kasing nga niingon pagpari. Sige kong hilak ko Sige kong hilak.
Kay gusto kong mapari, pero di ko gustong magpari. Nakasabot mo, ana? Gusto lang kong mapari, pero di ko gustong magpari. Bahala namang musabutan na. Kasabot na. Og, natayon yun. Pagka 1995, imbes nga mo declare me nga magminyo, nagbuwag me. Nisod ko seminaryo. Og after 9 years, na-ordin ko pagkapari, June 2004. 40 years old na ko ato. Sa inyong tanaw, 21 years naman ko pagkapari, naabot naman ko diri. Sa inyong tanaw, sakto akong desisyon o sayop? Sayon na lang mo da. Mga 1 year gina akong hilak-hilak ko eh. Sige pumalando. Pero nigawas gyud nga mas nindot gyud ang dili makita nga mo'y akong sundon nga mao ang Ginoo kaysa makita nga mao nga akong uyab. Kay hangtod karon malipayon gyapon ming duha. Kaya kay bawo mo unsay nakasugod og shape sa akong desisyon. Kani mas katawanan ni. Kay didto gasugod kadtong hapit ko patya sa akong suod kay higala nga nasuko kay siya nako. Mga almost 1 hour ko niyang giyaw-yawan dito sa bukid, galingkod mislantay. Og iyan akong giibot-ibutan siyang pistola kay iyan ang bukon akong o. Nya ang akong gibatunan ato ningon ko, Lord, ako gining tumanon kaning ningon kang love your enemies. Higugmaon jud ni akong tawhana bisag iya pa kong patyon. Gahuwat na lang jud ko iya yung dayunon. Nya paghuman ato niyang siging syagit-syagit, yaw-yaw, pamalikas, yaw-yaw, aksyon-aksyon sukmag nako, aksyon-aksyon og pusil. Ako lang yung gihuwat. Hangtod nga ni kalma siya, hangtod nilingkod siya tupad nako. Nihilak sad ko, naginaksanay mi. Astang ninduta lagi sa kong gibati. Katong ako mga uyab gakos-gakos man sa guadtos pipila. Nya tusik-tusik sa kong gamay. Pero di katupong sa akong gibati niadtong nigakos ko sa tao nga buot mo patay nako. Og pertigid na kong lipayaw nakaingon ko, Lord, unsa kahang klasihas kinabuhi nga kanabang andam ko magpakamatay para sa kaaway anytime kay pagkaninduta de ani. Ngana og way lain ako nauna-unaan pagkapari. Muna karon awayon ko, karon pasakitan ko, libak-libakon ko, daoton ko, i-post ko social media, moingon ra ko, malipay ra man ko ana. Love your enemies. Ana siya? Manggimog ka uyon, manindog na lang ta. Bagampo sa katawhan. Mga igsuon, uban sa mapasalamaton nga kasing-kasing, uban sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, muduol kita sa atong mahigugmaon, gamhanan nga Dios ug moingon kita, Ginoo, umarika og panalangini kami. Ginoo, umarika og panalangini kami. Nga makakaton kita sa pagpinasayloanay sa usag-usa, bisan pa man sa atong pagkasamaran o pagkaguba, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika og panalangini kami. Nga makakaton kita sa paghigugma, bisan kun kita gibudhian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika og panalangini kami. Nga padayon kitang mamuhat og maayo bisan kun kita gidaot og wala hisabti, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika og panalangini kami. Nga padayon kitang magsulti sa kamatuoran, bisan kun gibiay-biay o gisalikway kita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika o panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika o panalangini kami.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika ug panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika ug panalangini kami. Nga ang atong mga hinigugma nga mitaliwan na makadayon ngadto sa gisaad nga tunhay gingharian magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika ug panalangini kami. Manggiluyon og mahigugmaong amahan dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. Dawata nga maluluyon o Ginoo ang mga gasa nga gihalad namo kanimo aron human kami makalkalawat niini mapasaylo kami sa among mga sala ug uban sa putli nga kasing-kasing dawato namo sa buhing pagtuo ang mahimayaong pag-abot sa imong anak pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagihayang sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa
gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop o sa pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan
nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
Nabag-o kami o Ginoo tungod niining imong katingalahang hatag ug sama nga nangandam kami sa pagsaulog sa adlaw na tawhan sa imong anak. Itugot usab nga madangat namo nga malipayon ang iyang mga ganti nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Diosnon. Pero mahitabo ra ni kung maminaw gyud ta sa Ginoo ug maningkamot ta pagtan-aw sa mga dili makita nga grasya sa Ginoo. Karon atong himuon na usab ang atong paghalad sa atong mga gratitude and petitions sa mga nakakuha lag bula. Kay murag ako ni adto ko wa na ko kakuha. Sige, ngari na mo, linya na mo.
Ang tanan nga mihalad, manindog para sa atong spontaneous blessing. Langitong Amahan, ikaw ang naghatag kanamo sa tanang maayong butang alang sa among kaluwasan nga amo karong gipasalamatan, among mga gratitudes nga among gi-offer, ug ikaw sad ang maghahatag kanamo sa amo pang mga gikinahanglan nga amo karong gihalad ang among mga petitions. Padayon sa paghatag kanamo Ginoo sa mga grasya nga makapalig-on sa among pagtuo ug makapahimo namong madasigon nga magsasangyaw sa imong ebanghelyo sa kaluwasan ngadto sa uban. Kung nahauyon sa imong kabubuton, ihatag ang among mga petitions karong adlaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Masipang pakpak para sa ato mga nihalad. Salamat kayo. Ang lingkod tas makadiyot. Murag reserve the best for the last gyud ta nida. Kay nindot kayo kay daghan kay mo karon. Daghan kayong ma-blessed ani. Mga igsoon, atong pasalamatan ang tanan nga nialagad nato karon, ang atong mga kapulisan, ang atong mga medics, ato mga barangay officials, barangay tanods, ato mga PIMAG nga mo'y nag-manage diya sa gawas sa parking ug sa traffic, ang ato sad nga mga Eucharistic lay ministers, ato mga usherates, ang atong love offering assistants, mga sacristans, ang atong parish personnel, ang atong IT, mga sokom, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang Divine Paraclete Choir, unya ang ato sa mga nihimo sa formal offerings kaganiha, pinanguluhan sa ato mga bread and wine offerers, nga sila si Mr. Henry and Mrs. Leonarda Monisit and LSF family, ug ang Chua family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Ato sang pasalamatan ang nanghatag nato og mga namalit og mga slots, ang atong grace, ang atong update mao kini 103,581 na ang atong halin, napay 596,419 ka slots nga tag 100 pesos per slot available pa. Nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 300 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ang atong PPSC para aning atong ongoing nga mga projects dinhi karon sa atong parokya, ang atong halin niabot nag 81,611 ka slots, naapay 18,389 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Naani 162 slot challenge nga tag 16,200. 188 na sad ang atong halin or challenge. Ang atong DPR para sa atong patukod og mga balay atong naigo sa mga bagyong Tino, niabot ng atong natigom og 25,256 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Murag makakover na ni siya og mga 42 ka balay. Ang atong contractor katong ni offer kaganiha ang LSF katong mga green musugod na sila human aning atong Christmas celebration sa pagtukod sa mga balay. Naanatay mga almost 100 ka applicants, mga 50 na ang atong na survey, o niya 42 ang posible natong matukod as of now. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Niya ang inyong ikhak, ang edad ko, halad ko, kinsa na nakahalad ninyong ikhak, ta sa kamot. Sus, jutaya pa, daghan pa kayong peligro mga matay, ani. So, mga
kuan ha, mga luwa, tagay sila mga envelope, ikhak. Hangtod ra na ugma, December 25, ang atong pagpanawat og ikhak. Nya ang inyo mga envelope, nagiswata sa inyo ngan, ato nang iso dinhi, nya atong blessingan, sugod ugma, hangtod na gid na sa December 31. Ang atong lead wall, nagkinahanglan patag mga kuan, donors. Mga usa pa ka lead wall ang atong na-covered sa atong mga donors, mga 51,000 pa ang atong nadawat nga donation para sa rental sa atong lead wall. Hangtod na karong gabi ang atong paggamit ana sa atong vigil mass. Nya tag 50,000 na kada usa, tulo ka buok, 150. So 51 pa may atong nadawat, so kuwangan patag 100 pila man? 99 na lay kuwang. Oy, kagamay na lang ana, pwede ra nagpakyawon. Dahil duko-duko, mga tay kwarta pa dire. Unya, ang atong misa day karong gabi sa atong vigil mass alas 9 sa gabi. Nya ikaugma sa Pizza 25 alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, mabuto? Alas 10 nya alas 12:15 sa udto, alas 5 sa hapon ug alas 7 sa gabi. Mao sa na itong schedule sa New Year. Nya alas 9 sad sa gabi ang vigil mass para sa New Year on December 31. So salamat kay inyong tanan. Nya imo kalimot sa pag kuan ha. Support aning atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod na ni mga 280 ka thousand ka subscribers. Sige lang gid mo view, like, share. Hibaw man ko nga daghan kay nga sige og download, upload aning ako mga homily. Pero pangitaala sa ning atong YouTube channel aron nga maka income sa tagamay niya ato sang mapaambit yun ang real nato nga channel ngadto sa uban. Salamat kayo. Ang atong lugaw nagduda ko dili na sa napaigo para gahapon. So hinay-hinay lang og linya nya usa lang sa kuhaan am sa uban tagurha kuhaon gud. Usa lang. Nya wa na gyud mo makuha. Lakaw lang mo nga malinawon. Ayaw mo pagyaw-yaw aron dili mausik ang inyong grasya ang nadawat karon ha. Nya ato ding pakpakan ang atong lugaw committee, lugaw donors. Salamat kay ninyo. Karong gabi wa na tay lugaw tingay. Tingay manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.